Sa pagkausap ay yung buntag sa kanan. Ay buntag. Once again, igna imong abay, Happy New Year! Na ba? Happy New Year kay again, bag-ong tuig sa kalendaryo sa simbahan kay Adbyento na. And adunay tulo ka cycle ang simbahan. Kana nga tulo ka cycles, nagsugod ka na sa year A hangtod sa year C. So last year naata sa year A, karon year B na ta. O ang atong mga ebanghelyo naka-focus kini sa ebanghelyo ni San Marcos, no? Pag year B, pag year A, Matthew. Pag year C, naka-focus ka na kang Luke. O atong gidagkutan kaganina ang kandila sa paglaom. Ang una kandila, mao ang kandila sa paglaom. You know, the Advent comes from the Latin word adventus, meaning pag-abot, coming. That's why we call it Advent. Tungod kay nagpaabot ta sa pag-abot ni Kristo. Okay? Nga dili siya moabot nga usa ka bata nga mobalik siya pagkabata, kundi mobalik siya isip hari sa tanang hari o Dios sa tanang Dios. And Advent is more than a time of waiting for Christmas. Ang Advent labaw pa kini sa atong pagpaabot sa adlaw sa Pasko, no? When we think of Advent, ang sunod natong mahunanaan is Pasko. But kung atong sabton pag-ayo, labaw pa kini sa atong pagpaabot sa Pasko. Ang uban, di man Pasko inyong gipaabot, inyong mang bonus. Ang uban, dato pang October ang inyong bonus, manang karon wa na mo'y nabilin. Nahurot na. You know, Advent is a time for us to long, to yearn, and to prepare ourselves for the coming of our God. Ang Adbento, mao kini ang panahon nga magpaabot kita og mag-andam sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon sa pagbalik sa atong Ginoo. And ako personally, Advent is my favorite liturgical season. Mao ni akong paboritong season, no? Kay aside nga paborito nako ang color nga blue, nindot kaayo ang espiritu sa maong Adbyento. Okay? Mura ba og kanang murag naay sagol nga Kwaresma, pero murag naapoy sagol nga Easter, murag ana ba? Ang spirit sa Advent. Di ba kabantay mo ganina nagkanta ta og Lord have mercy, no? Ato lang nang ginakanta pag panahon sa Adbyento o sa Kwaresma. Unya wala tay Gloria in excelsis, di ba? To signify aron nga mapakita gyud ang atong penitential nga spirit nga we are really preparing sa pagbalik sa Ginoo. And also the Advent readings are filled with hope, anticipation, and the promise of the coming of Jesus. Unya, kung namati mo sa readings kaganina o sa mga muabot pa nga mga Domingo, no? Ang mga balasahon, puno sa paglaom o pagpaabot. Okay? And speaking of hope, tungod kay ato mang gidagkutan ang unang kandila nga mao ang kandila sa paglaom. Is your heart filled with hope? Aduna ba mo'y paglaom? Karon nga kabuntagon? Do you have a confident expectation of your tomorrow? Okay? Confident ba mo sa mga muabot nga mga adlaw sa inyong kinabuhi? What happens when the road ahead is filled with loss and stress weighs your shoulders down? What if lahi ang imong gi-expect, you know? What if moabot ang adlaw nga puno sa problema, puno sa pagsulay, okay? O mabug-atan ka kaayo, tungod kay na-stress na kakaayo. Do you still have hope? Naa pa ba gyapon ka kay paglaom? When
When confident expectation for tomorrow dwindles, what can you do? Kung muabot na nga mga adlaw sa problema, adlaw sa mga pagsulay, unsa may imong buhaton? Okay? Can you still walk in hope when you feel hopeless inside? Makalaom ba gihapon ka bisan og adunay mga sitwasyon sa imong kinabuhi nga moabot? Okay? Nga tan-aw nimo nga wa na ni paglaom, di na ni pwede. Can you still hope? No? The other sa mga milabay nga adlaw nauyog ang kalibutan, dili day Pilipinas ra di ay. Tungod kay nagbulag ang usa sa sikat ka mga love team sa Pilipinas. Nauyog ang kalibutan. Og samot ng kagabi nauyog ang kalibutan, no? Nauyog. No? Kay nagbulag ang sikat nga love team, matong nauyog to gabi. No? Di bitaw. Nagbulag ang sikat nga love team, unya daghan kaayo ang mga naapektuhan. Ha? Bisag wala kaila sa ilaha, nag-apil og hilak-hilak. Nawad-an dig paglaom, mao nang di nako magminyo kay magbulag ra gihapon. Nagbulag gani ang 11 ka tuig, unsa na lang kami nga 5 pa mi ka bulan. Naong ninyo. Ha? Now apil pud kawad-an og paglaom. Di ba? Naay usapod ka lalaki nga batan-on nga artista, gi-interview siya. Niingon siya nga, dili ko mutuo og kaminyoon. I do not believe in marriage. Gipangutana siya sa nag-interview. Nganong dili man ka mutuo? Why won't you believe in marriage? Niingon siya nga, para sa ako ang kaminyoon papel ra na. For me, marriage is just a piece of paper. Makita nimo ang hopelessness sa maong batan-on. Nganuman, kay mismo siya gikan sa usa ka pamilya nga ang iyang ginikanan bulag. Mao nang para sa iya ang kaminyoon papel ra na. Makita nimo ang pagkawalay paglaom. Okay? Ingana biat ang atong attitude usahay kung unsay sitwasyon sa uban ato dayong itandi sa atoa. Mao nang digig ko magminyo kay ang akong mamagpapa nagbulag. Unsa na lang ka ko? Ha? Mao nang di nagig ko maguyab-uyab kay nangaburusa na among silingan, ang among balay na lay nalaktawan, basig ako na sunod. Nganong itandi man ninyo ang sitwasyon sa uban o sa inyong sitwasyon? Ha? Mangutana ko ninyo, nganong ganahan magid mo mag-compare sa inyong kaugalingon sa uban? Karong kabuntagon, gitagaan ta sa Ginoo og paglaom. Amen? Mangutana mo, Father, ngano man nga sa upat ka kandila sa Adbyento, na ay pagtuo, na ay kalipay, na ay gugma, na ay paglaom, nganong sa upat, nganong paglaom may una? Nganong dili man pwede mauna ang gugma? Unya, sundan na yung kalipay, sundan na yun sa pagtuon. Okay? Or Father, nganong dili man pwede dunganon tanan pagdagkot? Para diretso bibo. Ano ba? Tubagon ta mo. Nganong paglaom una? Tungod kay dili ka makapangandam o makapaabot sa Ginoo kung wala kay paglaom. Amen? Dili nimo ma-experience or matagamtam ang usa ka butang kung sa sinugdanan pa lang wa pa gani ni abot ang maong butang, wala kay paglaom. Og kini nga kandila nagpahinumdom nato nga bisan pa magkabali-bali ang kalibutan, naagyoy kanunay paglaom. Amen? Bisan unsa ang sitwasyon sa imong kinabuhi karon, ayaw og undang, ayaw pag-surrender kay naay paglaom. Amen. Igna imong tapad, adunay paglaom. Moro ba nay kanang slogan sa usa ka politiko diri sa ato ang sa Misamis Oriental?
Di ba? Team Paglaom. Okay? Kita pod. Team Paglaom pod ta. Dili tungod sa politiko. But tungod sa maong naghatag sa paglaom kanato nga mao si Ginoong Hesukristo. The answer to hopelessness is Jesus. Ang tubag sa pagkawalay paglaom mao si Ginoong Hesukristo. Okay? Turn with me to Romans chapter 15, verse 13. Roma, kapitulo 15, versikulo 13. Ang Dios nga tinubdan sa paglaom, magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay ug pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Take note. Ang Dios sa paglaom. Pangutana, kinsa di ay ang atong Dios? Kinsa man ang atong Dios? Ang atong asawa? Ang atong bana? Ang atong mga anak? Ang linding? Saman? Ang purpose? Kinsa ang atong paglaom? Ang Ginoo. Ang Dios kamoy tinubdan sa paglaom. Okay? Aron kuno padayon ta nga motubo diha sa paglaom. Jesus is our hope. Ang kanang hope dili lang na sigarilyo Napa ba na karon? Wala naman siguro na. Mura na sigarilyo nga mingog og hope, unya mamatay. Mura ba nag-hope to die? Naglaom ka nga mamatay. Diba? Further, okay, in Romans chapter 5, atras ta, Roma kapitulo 5, versikulo 5, dili gayod kita pakyason ni ining paglaoma, kay gibukbuk man sa Dios ang iyang gugma, sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. The hope that comes from Jesus is a living hope. Ang paglaom nga gikan kang Ginoong Hesukristo, buhi. Buhi ba mo? Anong hilom-hilom lagi mo? Jesus is our living hope. Buhi tungod kay aside nga buhi si Ginoong Hesukristo, He will come again for the second time. Buhi ang atong paglaom, dili tungod kay nabanhaw lang si Kristo gikan sa mga patay, kundili mubalik pagid siya sa ikaduha nga higayon. Okay? Mauna nga naagid tay paglaom kanunay. And here we are waiting for His return. Kita karon nagpaabot ta sa iyang pagbalik. May mangutana ko, kinsay excited ninyo nga mubalik ang Ginoo sa ikaduhang higayon? Pataas kamot. Kanang excited nga mubalik ang Ginoo? Pader, dili ko ma-excite kay kabalo ko nga mamatay na kuha ng panahon na. Gamay rin nagpataas. Ang uban, good, siguro. Pangwaong gimos Ginoo niya. Okay, aron ikaduhang pagbalik niya, uban na mo niya. Okay? Hope is something deep within that secures us through the storms of life. Ang paglaom, okay, usa kini kabutang nga maoy naghatag natong kasiguruhan labi na panahon sa mga bagyo sa atong kinabuhi. Ba? Tistingin ang naa kay problema, naa kay pagsulay nga giatubang, unya wa kay paglaom. Di ba ang sunod nimong buhaton maghikog. Mao bitaw nga ang usa sa rason nganong daghan kaayo mga tao karon na naigo sa depresyon, okay? Nakahuna-huna nga maghikog. Ano man kay gitan-aw nila ang kalibutan nga wa nay paglaom ni. Bisag unsaon ni nga problema di na gid masolbad. Ang kalibutan karon sa tinuod lang kulang ta sa paglaom.
Mao na ang mga tao sa kalibutan bisag unsa nalay gibuhat. Ha? Ang mga masakiton nawad-an nagpaglaom sa mga doktor, maong tua didto sa mananambal nag-adto. Ha? Didto na lang nagpatawal, nagpatayhop kay aside nga makabarato, basin pa di ay maulian sila. Okay? Ang kalibutan karon kuwang sa paglaom. Ang mga batanon, tan-aw nila silang grado nga, agoy, 74, isa na lang yun. 75, 74 ni sunod, ani. Wa na yun, maghikog na lang ko. Okay? Kuwang tas paglaom. Di naging mabawi. O naapagay mga klase sa tao no nga pag maigo og problema, negatibo kay pangunahuna. Negatibo kay pangunahuna. Di lagi na masulbad basta. Kay balon ako dana, di lagi na masulbad. Basta anay pata. Negatibo ba? Dili ka balo mo tan-aw, okay, sa mga positibo nga mga butang nga pwede pa mahitabo. Okay? Di lagi na magtanawa gani, buwag ganing katnil gani, kamunay noon nga mga bidyaot mugnaong. Diba? So, totoo. Ay, nagpakasal. Iwan, paglipin na diya, muraram diya po nagkikasal mo. Total, sige ram diya po maghimog bata. Diya lang mo, lipin na mo diya. Wala paglaom. No? Usahay, pinakasubo. Usahay ang rason nga nung nawad-an og paglaom ang tao tungod kay ang simbahan mismo wala nagpakita sa paglaom nga gikan sa Dios. Mao na nga mangayo mig pasaylo ninyo kung adunay mga panahon nga nakita or nabati ninyo nga walay paglaom diri sa simbahan. No? Mangayo mig pasaylo nga wala namo mapakita sa inyo nga ang paglaom nga buhi nga mismo ang Ginoo nga mao ang paglaom wala namo mapaambit sa inyo Mao na ang uban nga mga tao di na mo tuog relihiyon, nahimo mga atheists, mas mutuo pa sa mga planeta kaysa Ginoo, mas mutuo pa sa mga alien kaysa Ginoo. Ngano man kay nawad-an silang paglaom sa Ginoo. If we give up hope, we also give Jesus up. Kung atong i-give up nga maglaom, sama ra gihapon nga atong gi-give up si Ginoong Hesukristo. Okay? We will never experience His goodness and power if we fall into despair. Something despair, pagkawalay, paglaom. Dili na to masinati ang kaayo o ang gahom sa Dios kumawad-an tag paglaom. Okay? Siguro ang uban sa inyo, dugay na wa na magsimba, kanawad-an pag paglaom. Simba, wa magyapong kinakuha. Mara magyapong ko. Wala man. Wa may alibya akong kinabuhi. Subo kay pamalandungon. Nga ingana na hitabo. But today, karong adlaw, tutukin ninyo ang kandila sa paglaom ug tutukin ninyo nga aduna gyoy buhi nga paglaom. Bisan unsang sitwasyon pa inyong giatubang karon. Kinsay mga masakiton diri be pataas kamot. Kanang honest nga tubag, kinsay mga masakiton diri pataas ang kamot. Kanang mga sakit ay mo kauwaw. Wala, duha, tolo. Mauwaw pagid mo, sag nagid mo yung maintenance kay. Nawad-an mo paglaom nga di na mo maulian? Sugod karong adlaw, tutukin ang kandila sa paglaom.
pagbaton mo paglaom pag-usab nga pinaagi sa inyong pagpartake sa mga sakramento sa iglesia kamo maulian sa inyong mga sakit. Amen. Kung wala nagkadimao ang inyong pamilya karong panahon na, tanaw ninyo nga murag di na gid mi mabalik sa kaniadto. Dili na gid mausab ang among pamilya. Mao na gini karon bungkag na. Tutok sa maong kandila sa paglaom og pagbaton og paglaom nga moabot ang adlaw nga ang inyong pamilya mauli ra. Mauli pag-usab. Amen. Mo may kuwang nato karon. Mo nang di ta ganahan magpadayon sa atong kinabuhi. Ano man nangita ta og rason nga nangita ta og kanang rason ba nga makapadayon ta sa atong kinabuhi. Kanang mga batanon bitaw nga ikaw ang akong gugma, ikaw ang akong kinabuhi. Magunsa na lang ko kung wala ka. Lupigan mo sa mga batanon. Di ko makaginawa kung wala ka. May tagbadayunan ko eh. Galuod-luod lang ni mga agi. Diba? Mga banag asawa, no? Usahay, ato nang gisintensyahan ang atong mga pares nato. Kani akong bana, hangtod sa hangtod pala hubog na gini, di na gini mausab. Saon na lang yun. Dawaton ko na lang yun. Ang mga bana pod, kani akong asawa, sige lang gini, yaw-yawan gini akong asawa, lupig pay iki 47. Di na gini mausab. Ayaw kawad ig paglaom nga ang mga dili maayo nga mga gawi o batasan sa imong banag asawa mausab pa na. Kay naagi paglaom. Hi Lord, ang akong mga anak bisag unsaon nako o guyod sa simbahan. Di gyud mo guyod. Labaw po ning ilang amahan pod nga sige lang patuyang, sige tan-aw sa hearing sa swertres. Ay kanus agi ka nimo simba. Ayaw kawad ig paglaom. Padayon kung unsay imong gisugdan karon. Okay? Kay kung labaw po, kay kung ikaw pod muundang paglakip, daghan na mo. Okay? Daghan na mo problemaon. Mo na nga magtinabanga tang tanan. Magtinabanga ta kung naakay kailang nga nawad-an sa paglaom karon ang Ginoong Hesukristo. Dasiga. Dasiga siya pag-usab. Nga buhi ang paglaom nato, dili patay. Hope is what keeps us going no matter how difficult and challenging life is. Tungod sa paglaom, mao nang makasugakod ta sa atong kinabuhi. Bisag unsa kalisod ang kinabuhi, bisan nagkalapait, bisan og napuno ka sa utang, sige, bahalag, wa na kay mabilin sa imo, bayad lang gyapon kay ang imong hunahuna nga makagawas sa gyapon ko dani, makagawas sa gyapon ko dani. Tungod na sa imong paglaom. Kay kumingon ka nga matay, wa na gyud prison na ko dani. Prison gid ka tinuod. Kay ngano man, di naman kamo ganahan bayad sa utang. Di naman ka ganahan mo trabaho. Diba? Mga estudyante, reklamo na mo nga, kapoy mo na ka-ayuda, pader no, kapoy mo na kayo mag-eskwela, pader da. Wala may pag-eskwela nga dili kapoy. Mas kapoy kung wa kay gi-eskwelahan. Ano man, magsamot kag kalisod. Nasayod ba mo mga estudyante nga ang pag-eskwela, kaalam na gihatag sa Ginoo aron ma-equip ta ba? Aron ma-ready ta. Part na sa plano sa Ginoo sa iyang saad ba nga tagaan ta niya og maayo nga kaugmaon. Okay? Kaya unsa may giingon sa Hosea 4:6, nalaglag ang akong katawhan tungod sa walay kahibalo. My people perish for lack of knowledge. Ano mga batanon?
Ayaw magundang sa inyo pag-eskwela. Pader, kagib apon na kay ko pader, kay napani akong maestra pader nga tihik kay sagrado pader. Naghatag na kog floor wax, makaon sa iya, unsa pa na, nagigreet na ko sa iyang birthday pader, Valentine's, anniversary, maura gyapon akong grado pader. Ayaw gundang. Okay? Kaya pag-abot sa realidad, sa kinabuhi, kalapait yun. Sa tinuod lang. Luoy ka kung dili ka preparado. Ha? Mao po na pagbalik sa atong Ginoo, mabitaw atong ebanghelyo karon sa San Marcos, kapitulo 13. No? Ningon si Kristo, pagbantay og pagtukaw kamo. Kay wala mo nasayod kung kanus-a moabot ang anak sa tao. Okay? Pagbantay o pagtukaw. Be watchful and vigilant. Okay? Kung mubalik ang Ginoo unyang hapon, andam ka ta? Dili siguro. Ha? Manang ingon ang Ginoo, pagbantay, pagtukaw kamo. Manang ay mo pagsaya-saya sa inyong kinabuhi. Ayaw ninyo kalas-kalas sa inyong kinabuhi nga kada buntag, sige ra mo pang chismis, mo inyong pamahaw, ana. Hoy, maring, kadakadakadug, atong kuan maring, ana. Ginoo ko. Ayaw sayang-sayangi ang imuhang kinabuhi nga magbinuang ka sa imong trabaho. Ha? Nga pa-time in ka kunuhay pero niuli ka sa inyong balay. Ha? Ayun yung kalas-kalas sa inyong kinabuhi kay magsige ra mo patuyang sa inyong bisyo ninyo. Sige ra mog sabong, sige ra mog sugal, sige ra mog inom. Na, unsan mo? Mga Kristohanon, ayaw ninyo sayangi inyong kinabuhi nga matag Domingo. Ha? Mas giuna pa ninyo ang pagpanglaba. Giuna pa ninyo mga ligo dito sa Badyangon, kay bagong abre. Yung sayang-sayangi inyong kinabuhi. Mo balik ang Ginoo nga wa ta kabalo. Tawag kay experience mo sa linog gabi Iba kusog kayo? 6.9 good. Unya gisundan pa dayon ganinang kadlawon og 7.5. Na kasagara paglinog post day mga tao sa Facebook. Pak, Ginoo ko. Tabangi ko, maluoy ka Ginoo. Tan-aw. Kabalo man lagi magpakiluoy, lagi Ginoo. Ha? Kabalo man lagi mo magpakiluoy. Naraman di ay na. Alapon, dirita sa simbaan, Ginoo, kaluoy kami. Naglurat rin mong mata. Kabalo man ita mag-post, Ginoo ko, kaluoy ko. Kabasabit ako post sa Facebook, kung maglinog ko no, musyagit ko no, Ginoo ko. O niya, kung magbaha, mayon ko nga Diyos ko. Niya, kung imo ko nang imbitaron sa simba, mayon ko nga dili ko. O niya, mga tanak kag, nganong dili man ka, mutubag ko no, kay busy pa ko. Kulba, saan mo da? Panahon sa mga katalagman, maayo kita manangpit sa Ginoo. Kay ngano man, agkataranta ta, kay abi na to, mga matay na ta. Tinoo, dili. Ginoo ko buyag, Ginoo ko buyag. Maintag ikaw, maigo sa buyag nimo. Ha? Ginoo ko panalip ni Santissima, magibaya ka Maria, gipuno ka sa grasya. Nanggawa sa iyo ng mga pag-ampo, abdi kayo. Pero pag walay trahedya, igsoon, simba taog maa, yes, Pader. Pag-abot sa Domingo, igsoon, wala lagi ka, dugay lagi ko pamata, Pader. Diba? Di kita pwede mo deny, anak. Kay mo ginay kinaiya nato. Abdik kita basta panahon sa mga katalagman, sa mga trahedya, or kanang panahon nga naapike ang atong kinabuhi. Pero pag anaa gani sa kanang hayahay, way sangpit-sangpit Ginoo. Ingon bitaw ka Lord nga maghulat o magtukaw. Wala naghulat ra ko. Wala.
katong experience gabi dito, kuyaw to eh. Kuyaw. Sa balay god, nauyog ko ng sakyanan, tapos balay ba, naganaan na oh. Ngayon, kusog gidi ay. Ana. Pero, dapat kalma lang. Kalma kay, pader, dili po di ka kalma pader. Kay ako po dapat una makapost sa Facebook, 3, 2, 1, papapak, linog! Ako'y nakauna, og post. Nalinog. Pero, imong imbitaron nga mangumpisalbe, mura po mong nalinugan, lumba og panggidagan sa gawas. Ha? Maigsuon, mangumpisal ta. Sunod na pader. Mura sa mong nalinugan da. Diha. Aya rata mo dool sa Ginoo lagi pag nanay trahedya. Kay ngano man ay pa dayon ta makabaton og paglaom. Well, tinuod ba na siya, okay man na siya, pero kung imo nang anaron nga ang imong kaugalingon nga panahon lang ko na kay gikinahanglan aya ka mo duol sa Ginoo, dili ka tinuoray nga Kristohanon. Basig Kristoyawa ka. Basin lang pod. Namasin naman pod ko. No? Look to Jesus. Tan-aw kang Ginoong Kristo. Okay? Kanang mga tao nga gipangsaaran nga bayran mo sa gipang-utang gikan sa inyo, look to Jesus. Kay basin niya di na mo pamayra. Ha? Nang gipangsaaran mo ba nga, mubayan lagi ko sunod simana. Te, gamay lang tihak, sunod simana. Niabot ang isa ka simana. Te, pwede sunod simana na pod. Padayon na mo glaom, sa Ginoo. Tutok mo sa Ginoo. Ipag-ingon na ni Bishop, kay kung maminaw ta sa mga saad sa tao, dako kay ang chance nga mapakyas. Pero kung mututok ka sa Ginoo, kay siya ang imong paglaom nga, Lord, bahalag unsay gi panaad aning panuway nga tao nga akong silingan, pero mututok lagi ko sa imo. Sa imo lang ko, Lord. Kung di ko niya bayaran, Lord, i-comfort lang ko, Lord. Di alam, isod po mo ka nga, pwede ikaw mabayan, Lord. Ano alaga ka sa Ginoo? Diba? Katong mga tao nga sinalikway, mga biniyaan, tutok sa Ginoo, kay siya ang inyong paglaom. No? Ingon ang Biblia, bulahan ang tao nga misalig sa Ginoo og dili sa tao. Okay? Mapakyas man tang tanan. Okay? Bisan kami nga mga lideres ninyo sa simbahan, mapakyas gyapon mi. Mabitaw nga nangay kung pasaylo ninyong kaganinang tanan on behalf sa amua. Mapakyas miya na usahay. Usahay, dili na mo mahatag sa inyo ang pagpangalagad nga ang ngayon untang ninyo nga matagamtam kay mga alagad mi sa Ginoo. Pero ayaw magtutok na mo. Mamiyong na sila ron. Ayaw magtutok na mo. Tutok lang gid mo sa Ginoo. Kay kung sige magtutok na mo, apil po mo mahapla. Pag sunod yung hapla dayon, wa na, mamiya na mo diri simbahan. Unsam ni nga simbahan, way klaro, sige lang hisgot sa linog, di pagkahuman, dugay kaayo ng tambukan na da. Ay, gin magtutok na mo. Kaya di man po may mga gwapo. Kay mga gwapo kaayo man mi. Agree kas Padre Rasol. Pre. Jesus is our living hope and we will never be disappointed. Dili ta pakyason sa Ginoo. Amen. Kung kinsay na ay mga gipangayo sa Ginoo diri be, pataas ka mo, kinsay na ay mga gipangayo diri sa Ginoo. Basig Christmas gift po na inyong gipangayo Very good. Siguro ang uban sa inyo, dugay na kayo mo nangayo sa Ginoo nga, Lord, pwede yun ta, Lord, nga madugangan ang akong anak. Pwede, Lord, nga imong kuhiton akong bana. Ikaw pong banaha ka, unsam sa imong gihimo po, Roy. Sige, sa panaghoy, Lord, hinaot nga mabuutan na unta niya akong anak, pero nganong, Lord, mura naman nagyawa ni, bataan Lord, hapit na ko mo graduate, unya wa na ko kabalo sunod, Lord, kung asa ko magtrabaho.
Daghan kay mo gipangayo karon sa Ginoo. Pero ayaw gid mo undang paglaom nga moabot ang adlaw nga tubagon na sa Ginoo ang inyo mga pagampo. Amen. Kamong mga masakiton, balang ang uban di sila pataas kay mauwaw siguro sila maintenance. Kamong mga masakiton, ayaw mo undang paglaom sa Ginoo. Ha? Partake permi sa sakramento. Ha? Sakramento sa kumpisal, sakramento sa kaayuhan, o labaw sa tanan sakramento sa lawas ug dugo ni Kristo. Kumplituhan ninyo ng tulo. Dili pwede duhara. Tulo. Okay? Niya ayaw mo kakuan nga unsa man ni oy kapilan nako isa ka bulan nako sigig paampo ni Father pero mao ra mangyapon unsa man ning sakita kagahi ba kay lukaton ani. Di man kay tangtang ni. Ayaw kawadig paglaom. No? Turn with me to Isaiah chapter 60 verse 22. Okay? Isaias kapitulo 60 versikulo 22. Kabalo kong familiar kay ang mo ana nga verse, no? Musanay ang labing jutay kanila og mahimong gamhanang nasod. Inig-abot sa hustong panahon, dalion ko kini pagbuhat. Ako mao ang Ginoo. Amen? When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Maunay saad sa Ginoo sa inyo karon. Amen? Di ba atong gikanta ka ganina? In His time. He makes all things beautiful in His time. Gikan na siya sa Biblia nga pagtulunan sa Ecclesiastes chapter 3 verse 11. He makes all things beautiful in His time. Okay? Mao na nga di unta ta kapuyon nga maglaom sa Ginoo. Kay pagwad-an na gitag paglaom, diya na gyud end of the world. Mutuo na gid ko nga diya na ang katapusan sa kalibutan. Naman, wala ganahan mo simba, wala ganahan mo partake sa sakramento, wala na ganahan nga mosalig ug mutuo sa Dios. So kung dili ta mosalig ug mutuo sa Dios, kinsa di ang atong gituohan? Di ba? Duha ra man kabutang ang naa diri sa kalibutan. Ang maayo ug ang dili maayo. Okay? Ang kahayag ug ang kangitngit. So kung wala na ta sa kahayag ug sa maayo, asa di ta paingon? Sa kangitngit. Sa dili maayo. Kung wala ta nagtuo sa Ginoo, di nagtuo ta sa yawa. Kaya ang yawa kanunay man na muhungong sa ato. So simba-simba, wa magyapon ka na usab, hawa na diha. Ayaw paminaw anak ni Father kana sigig pahinumdum kada Sabado nga magsimba pag-ugma. Ayaw na pagpanglabara dito sa inyo. Kay daghan kay imong labunon, di na nimo na maapas og kung magsugod kag panglaba iniguman pa nimog simba. Sugdi alas 7 sa buntag, kay aron nga pag alas 11 humanap ka. Ha? Ay, siya nagsimba adto dito sa Badyangon kay bag-o ra ba to silang abre. Aron ba nga matambalan na imong pagkasuyaon ba? Adto dito ay nagsimba. Sus, ang yawa kanunay gahunghong nato. Ga-discourage pero ang yawa nato. Asa mga kitag yawa nagdasig. Sige igsuon pagsimba. Kita mo yawa nagingana? Ha? Kanang mga tao nga ga-discourage ato, mga yawa na sila. Oh. Kanang ingon ba nga, totoo na nang goan, simba, mauro mangyapon ka, oo. Ayaw magtuo na. Basama sa akong giingon na itong Merkules sa midweek, no? Ayaw paminaw na ng tingog sa yawa. Unya ang yawa kay pwede ra bisan kinsa. Ha? Pwede nga imong kaugalingon nga ginikanan, pwede mismo ang imong anak, pwede ang imong mga parente, pwede ang imong mga higala nimo, imong mga amigo ug amiga, ha? Mga estudyante, pwede inyong mga classmate, usahay pwede inyong maestra, bisan kinsa, pwede sudlan sa yawa, gamiton sa yawa aron mo discourage nato. Ha? Eskwela, maura gihapon, inyong kaliwat puro nga burusan. Kapag kadakong bakak, tingog na sa yawa. Unya masubo na lang ka kay ang mismong nagsulti sa imuhang loved one, no? Ka-discourage ba, di ba? Manay akong giingon nga wa giyawa nga mo encourage og tao.
Nga sige, pagligon si mong pagkakristohanon ha. Kay aron nga mapildigig ko nimo ni anak yawa di ay ana. Wala gyud. Ha? Kung mahimo pa gani, pang-atngan mo siyawa sa inyong balay aron di mo makanig simbahan. Muhimo sa mga sitwasyon nga magpapadlong inyong anak, maglangan-langan imong banag kaligo dito sa kasilyas. Ano ba? Unya, madistract ka sa iyong mga hugason kay wala gihugasan katong hugason ninyo gikan sa Lunes padulong sa Sabado. Ano ba? Sa puto nimong asawa, imong bana pod sige manya pod nga. Sige lang ba kadjut lang ba? Di pa ta magsimba. Jesus, kagana ba nimong putlan pod? Ang imong iro nakabuhi, imo pang gigukod. Daghan kayo pamaagi nga i-distract mo sa yawa. Aron dili lang mo mapaduol sa Ginoo. Muna kinanglan magbantay pud ta dana. Kita pud kay padala pud ta. Kadamdong ko sa akong mama sa una. Magdupanahon Domingo. Ingon nang make up. Ingon din siya din nga. Samok gid kay mo ah. Basta panahon kay sa Domingo, gimuon gid ko ng Satanas ha. Papadlong kay mo. Kung tana akong maigsuon kung tinuod ba daw di dako ganang tinuod. Nagkatawagan niya akong mangodo. Mangisan, kamo lang na make up ba? Ha? Banaw sa Domingo, imuong ko niyong yawa ha? Kay mga langayan man pod mi. Oh. Muna lagi, kabi sa kinsa pwede gamiton sa yawa. Manang kinahanglan magbantay ta. Tanaw nimo nga nagpabadlong imong anak, ayaw nya panahong Domingo, ayaw gid padala sa sapot nimo. Pugni gid na. Lord, kalma. Anak, see you later. Diba? Pugni gid na kay kung magpadala ka sapot, ani ka simbahan unya mugot na imong dagway. Saon man nimo pagsimba sa Ginoo? Do you think malipay ka ang Ginoo mosulod ka diri nga mugot imong naong? Kasi may giingon sa Salmo, enter His gates with thanksgiving. Wala man ingon nga enter His gates with a sad face. Di ba? Sulod ko no sa gangaan sa Diyos, uban ang kalipay. Uban ang pagpasalamat. Oh, good morning. Asa man nimo mga anak? Akong gibilin, Pader, kay mga gahi, kay ulo, mga langayan, kay Pader. Kaluoy sa mga anak, nabili na lang. Pero ay, di mo padala na. Kanang inyong iro nga nakabuhi sa adlong Domingo, pasag din na. Muli na. Kung maligsan. Nara na. Ay, nagkuhan. Ay, nagbali-balya. Kaya magpa-distract gid mo na lipay ang yawa. 1 for devil, 0 for Jesus. Paglahi na po nga tao na po. 2-0. Ganahan kayong yawa. Woo! Cheer. Nagbaya ang imperno. Di ba? Kita God, kipadala God tao sa atong mga emosyon. Na ato ding pasanginlan atong hormones. Pader, gidugo, manggid ko, Pader. Nang pasanginlan man imong dugo. May kalabutan na imong dugo og sa imong kabubuton nimo. Ha? Mao na nga ayaw mo kawadig paglaom. Unya magrapol ra ba taon niya? Ha, uman sa misa magrapol ta. Ay gimog kawadig paglaom nga base hindi ay kamo. Digi ko kadaog sa rapol kay isar ka stab akong napalit. Dugangi. Oy, wala ko nang advertise ha. Kamo ha. Langalang unsa man paglaom di ay the more you buy, the more chances of winning. Di ba mo ba na? Oh, dugangi. Asa man to atong tikitira ha? Ayun, kawadig paglaom nga basin di kamo ang makadaog sa sofa. Kita man mo siguro sa sofa, di ba? Nada sa stage, no? Og sa TV, og sa speaker. Pero nindot na ang sofa ninyo kay gilingkuran na ni Casper. Si Casper na kauna. De joke na wala eh. Ang consolation prize kanidang Advent candle. Tagsa mo. Para ibunal ninyo sa inyo ang membros pamilya nga adig simba. Ha? Ito, ay kawadig paglaom because as long nga naay Dios, naay paglaom. Amen. Gawas kung maingon ang Ginoo nga di na ko ninyo
Wala na ko babay, wala na gitay paglaom, pero ang Ginoo dili man ingana. Ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Subot pasabot nga kita naapoy paglaom hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog.